Hello guys, welcome back to Kona Kong Pasultihon for today's episode, no. May 7, 2025. And this time panimagong story na naman guys ang atong madunggan. Kaagi ni sulat tampon ni siya guys ni Cheng. Ngangyang bana guys gabi ka bakakon, no. O tungod sa iyang pagkabakakon guys nangita yung paagi si Cheng, no, sa pag-sit up ani og CCTV camera. Og na-shock siya guys sa iyang nahibawan. Well, kung unsa man gini ang iyang nahibawan guys, no, mao ni ang inyong masayran unya. But before that, kung wala ka pa nag-subscribe sa akong channel, please don't forget to subscribe, like, and share. Thanks, RMN, and more power. Ching. Kini gibawatan doa sa radyo ni Ri Arellano. Kisunan ang atong sender si Ching. Kini akong problema, no? Ambot og unsaon din ako pagsulbad kay ibahin maguni sa kanuhak na kong bana. Pero araw inyo kayong masara ng akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Lunes, nang tayo'y magkakilala. Martes, nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Kaysa tandingan, Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado tayo'y biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, Nanching! Huh? Salamat, iabot na ka. Ganina rakay ko. Huh? Sige. Kinsa ka? Apo ni nang anak ni Nicolas, bana ni nang matit nga kainahan. Kumplito ka gitalida. Murag karaan ni kaliwat bataa. Nanching, Kinsa lagi ka? anak lagi nila ni Nicolas ug ni nang matit. Ah, bataa, oy. Anak ko no siya. Nya, nagmanang umnoy. Dali ra ko dire. Kinsa man gyud kang bataa ka? Anak bitaw ko ni... Oo, lagi. Nahibaw ko nga anak ka nilang kulas ug matit. Pero imungan ba? Si kalag ingon nga anak ka niya, wag yun di mo gisulti imungan. Awaman ka magsulti ug nanday nako imong tuyo. Ingon man ka kinsa ka. Di misulti ko nimo nga anak ko nila ni Nicolas ug ni nang matit. Unya imo na silang ginikanan. O gani, Unya nga nung maingon man kanino ni kulas ug ninang matit. Wa kay tahod si mong ginikanan. bitaw Ah, ako ni bata. Ay. Ah, bebe, sa tuyo ni mo, be. tempan, nalimot na noon ko. Nayati, liluan ang taan ni. Sige, balikan lang niya ako nga re. Ay, puya sa balik ko eh. Yung saan mo na nalimot man ka? Ay, tira, nainom din ako. Ah, maayo. Abi na kong tiguang na kamataa ka, kay dali ka ram kay malimot. Ansay toyo ni mo? Ngani di ay ko di mo nang ching. Aron sultihan ka nga. Si Noy kuan batisul ba? Gitabangan ko lata dito sa eskina. Uy, kaluoy, Floyd. Luoy lagi tayo. Kisa man tisul. Imong banagot. Aw, abi na ko. Unsa? Ha? Asa man? Asa sa gikulata? Sultihin ko ka asa! Unsa man ni kita bua, ha? Unsa man ni? Ngano gikulata man ka? Suko silang hawak kong sukol. Ha? Gikulata ka kay wa ka musukol? Oo, dai. Misukol na lang unta karon dili ka makulatahan. Misukol bitaw ko, maong gikulata ko nila. Ah, ang istorya ko maglibog man taan ni. Uy, unsa man gitinuod nga istorya? Ana mo day. Nakita mo ko atong mando ba. Nya. Ambot say kuan anong tawhana. Ingon sila, mao mo kunoy haring gangis dito. Anya na kailang ko ato mo to ako gitanggad. Unya. Ako ingnan nga pot. Mga pot lakaw dito sa center ulpot kay na sila libre tuli. Or gito akong gisulti. Suko lagkalit. Gihagdan nung kong sukmagay. Walang ko musukol. Gisumba ginoon ko. Nakakaroon nga misukol ko. Kulot ako mayo. Kuti ko kasabot ito na day. Nagpugong lagi ko. Pasalamat lang yun sila nga dili kay ko init og uba. Kay og init og ubat. Paglatakan gito sila na kong mayo. Ambot lang. Hilam dia, hilam dia. Wadyo kay ayo. Ah. Imo man tong saagwit. O sama. Asa ko nabita sa ato day. Ay, wad ka kahibaw? Katong pag-ingon ni mo, kinsa to'y, sa tuwingan atong imo. Ulpot. Olpot. Kato.
Imong giingnan nga hoy ulpot adto karon sa health center kay naa sila libreng tuli. O niya, kung sabi na sa isabi. Alo, syempre. Kinsa may di masukos imong gisulti nga tabla ra man ug imong giingan ana si ulpot nga pisot. Kano, hindi maayo. Kabaday! Hilog dia, oy. Huwag kay klaro, liwat kang... Kanyang harang makulatahan ka. Sige, sige. Padayon kita na imong style nga mura kag manginsulto. Bahala ka na. Sunod, di lang kay makulatahan ka. Why sigurog sa sunod. Kung di ka madunggaman, mapusilan ka na. Day, Ching. Ingon ini ka badlungon ang akong bana. Pirmi lang gid siya makakitag away. Pirmi makakitag sumbagay. Unya siya rabay pirming pildi. Unya to. Masa ikumpra ni bago pa bang ka nangumpra taon? Unsay bag-ong nangumpra? Uy, pag sure, diha in town dong. Uy, O, bago pa bitaw ka nangumpra, palit gali ka to pipido kay lami kay to. Pagkatuon, di palit ko pipino ba? Kay lami kayo, naunsa mo ka. tarong diha ay. Naunsa man ka. Hala, basig tinuod nga nangumpra ka. Unya, lain sa lain ni mo gida. Oh, naunsa mo gibali naman noon ni mo ikay nangumpra, ako rin noon ka. Ikaw may nga pagkag pipino. Di man ni mo gida ang pipino. Karon ni angko nagyud ka. Ah, usay ako. Ay nalanta, naligas na ka. Di na to pwedeng madilit. Ah, probida sa nalimot ko atong Domingo, katong adlaw nga nangumpra ko. Mao ba? Oh, nangumpra ko niya, ikaw nangumpra. O, saan, nalimot na ka, naunsa taon. Siguro ka Domingo to. Pag Domingo da ito. Tiguang, manilim tanong na magkikataon. Oy, Ching. Murag ikaw man sa tingali ang nalimot dong. Ako may noon. Di bitabong limo taon ko eh. Kay kining akong utok, mura ni computer. Wow, magsalita parang computer. Ha, ako dong no, di gyud ko daling mo tuo og mga ingon ana. Labi nagklaro kaayo nga namakak ka. Kakonsam na siya eh. Ngupra ito ka itong Domingo. Libot ka. Di may tabong libot ko. Kung atong Domingo nga nangumpra ka, unya miuli ka, nya gibutang nimo sa ref, Mao to. makato? Kato, mao to. Oh, Ah, di ay. kalimuti ka. Ah, biklarohon ha. Ang atong ref naguba pagka Biyernes, wa na mo andar. Giayo siya, giadto sa ato pag Lunes. So sa ato pa, nagamit ang ref Lunes na sa hapon. Unya may ingon man ka nga nangumpra ka pagka Domingo. Ug unya pag uli nimo imong gisud sa ref. So kung imong gisud sa ref, nabaho na dayto. Kay wa man mag-andar ang atong ref kay guba man na ng adlaw. Pagka Lunes naman to siya na ayo. Ay, ani mo to ha. Milakaw ko pagka Domingo. Nya. Ngumpra ko. Pero dito ko sila pala uslik. Ah. Inom may gamay taon. Inom man may. Pagkauma naman ko na uli. Kaya dito mo ka makatuog. Mo to pagka Lunes na uli. Nako, pag Lunes ako nasuod sa rep. Ang ako ngumpra. Biliba na gyud ako nimo. Uy, Computer, ka oy. maayo nimong muhan ayog istorya. Computer man. Klaro kaayo, nindot kay kamustorya, pero but ang istorya. Unsa ka tao computer tag utok ni lalis ka na computer. Okay, sige, di na lang ta maglalis. Basta mutugan ka og diin nimo gida imong kinumpra sa imong babae no. Ako yung babae na yun. Sura ng mga ibay rin. Mahal kayo. Hey, sura kayo ng warta ng mga babae ro. Klaro kayo. Unsa no? Kaskis kwarta ng babae. Giyon sa mas pagsiguro. Nga naman nakasuway na day ka. Nagkapamabahay na gid di ay ka. Ihak ko yan eh. Ihak eh ka ha. Walagi kayo babae. Ulay mo kayo babae. Kusulti ka kunin mo. Maona, di ka kamusulti. Hanggawa gid nimo eh. Ay, pero sige lang. Tagaan pa takag chance. Patagaan pa kita kag chance dong. Masakpan ganita ka. Ha? Pakurugon ako ang tanang kalibutan. Hasta na imong itlog. Pakurugo din mo akong itlog. Day, Ching. Ako nagduda na jukuan niya akong bana nga may pagalikoy gyud utok ba. Bisan og klaro na kaayo nga na-booking siya, di gid mo angkon. Og tungod kay nagduda nako, nangita gyud ko paagi nga makakuha kog lig-ong ebidensya. Hinungdan nga nagpataod kog CCTV camera nga wa siya mahibaw. Unya to? Choy, Day. siguro kang di ka mo kuyog na ko slate? O, nilo ko eh. Lisod kayo. Lisod ko glims trabaho eh. Nya moapas ka na ko didto. Kay Sabado man ang lubong ni Tiyo. Sa Domingo pa ko makaulit tingali. Sige. Tungar ko dito. Apas ba dito ha? Yes, promise. Lami sa ning imno ning fighter 50. Nindot kayo, lami ning fighter gold. Lami kayo. Di na ni Birkol. Wala ay. Pre, murag kangangaw ni mong baba. Kasultiyo ka sa. Ado kayo, ginsultin. Hindi ko kang nga, pre. Pre, Choy, siguro ka, pre. Di tayo dimulis ng imo asawa ni pre.
Ay, di muli sa naunsa ko. Bitaw, pre. Suko na bagay mo sa mga ininom ta din eh. Basig mabtan ta, pre na. Inom ta din, patay ta ni. Basta problema. piti na ni, piti. Ayaw, wag hadlok di ha, tikboy. O inguman tikong, ha? Ha, libre taon, libre mo, libre. Oo, si libre, pre. Libre ta karon, ha? Libre ta ron, bisag magbutagay, tag mamam din aning fighter 50 o fighter gold. Hawa din is commander. Oh, wala din mo sawa, Wa pre. lagi na unsa ba sige balik-balik lagi no, ladong. Ayaw ana dong. Kaya angay kabalakan lagi taon mo kaya kung asawa larga man kanina. Ingos dito og kay iyang uyuan matay man. Lisod kay bangon to. Unya to Domingo uli kay lobo man to. Ah, papason mo ko dito. Oh, sentiyo, pre. Ay binuang di. Titiyo. Bahala naman eh. Mo ba, pre? Ako mauna pre, balag magbutag dantaan ni pre. Oh, ay problema lagi. Arita mga tuog, ha? Mao nga pagpalit mo dito lamian nga sumsuman og fighter gold. Sumsuman na to kining ato mainom ron bisag mga duha ang kalungnik sa fighter gold. Okay na kayo na, ha? Ubol-ubol na rin kutob ning atong giinom gamay kini. Palit mo dito. Ako'y palit, pre. Kay gwapo si Franco sa chicks paborito. Isang walay kwata, tupa sigarilyo, okay lang maayong morilyo. Daw ka mo si Franco. Hala, oy, patay naman ni inyo, oy. Kita mo na itong kacang, pre. Kita na. Ako ni pala nyo, Preska. Akong sweet was Preska, Preska. Preskraker. Mo na was sweet, pre. It's lagi. Iyang manika ni pre. Iyang Kabaw na manika. Pinamax andin no. Ako pa. Ga, chu. Wala yung lechon, Billy. Ay, kurder pa. Dahil relax ka lang dyan. Mabot lagi ito. O, shoot o na, shoot. Da, uy, Bi. Wala yung sumsuman. Ay, Uy, pagawas ako sumsuman, yun. ya. Akong dila hamor lang isumsum ako dila. Guys, Late malagi siya. guys, sapat ya, uy. Ilisa na karoon ka ng managkaon, Rona. Ha? Saan gusto ka? Ay, ka-cute. Gudi mo, eh. Wadyo kami ngugsopo di, oy. Ka-cute. Gud sa akong palala, boy. Sige. Chula to, chula. Ha? Ina mo, kayo chula ni. Inom na, inom. Ano yung fighter 50? Pre. Pre. Di na mada, pre. Ay, layas mo. Abang ko bitara. Salamat pre ha. Sige. Unya kanay mo nika pre. Usawa ni. Diya lang na pre. Ha? Nahubog naman ako eh. Nay. Takalag bila. Eh. Tabundi na kayo. Langaw pre. Pagawin lang ako. Langaw. Sa Hulmigason, pre. Ito sa Hulmigason. Tamis kayo. Hulmigason, pre. Bida. Bita, pre. Sige na namin, pre. Ikinibala na ng langaw, pre. Hubog. Langaw pre. Sige. Ako na balik ko lang yan. Oh, ay, dumdi ka ayo. Ay, ayo. Sabi, ako dako na magtilaukan kasi ni Bayana. Usok na mga bagos ka nahan. Ay, ito. Ako na yung bar. Bita. May taon na ako, taon. Bita. Klaro yung ginapo yung naong na. Ang pagkakadahan. Ang naong ni Bayana. Bita. Bapak diskulariat bro. Terus baru bro. Uy na. Ay ang adlaw ang iyang daong murag nagkagubot man pagkabumot sa ito. Lariat. Uy, lariat mata na ay pagbata. Ga. Sabi mo sa ilaga ay paggaga niya. Narabi ka pagilis dito. Eh. Mga paulit sa inyo. Pagka nasa ko, uy. Wapa man ko'y kaon. Ato ka dito sa kinala ka na. Uy, ahot man ni siya, uy. Bantay bitang musuroy ka dito sa badhap.
Bantay ka good. Bida akong panty, bi. Asam man ang pati ani. Kana good, oh. Abida, murag ning maong kulduroy, kani. Oh, kana, ang bida, bi. Oo, siguro bigas ulit na riyat. Da. Sabay ninyo, sulo pa man mo. Puno sa pinakasun bigas, imong ay krawa. Sambo ito tao ng kalambi korma. Bunot sa itoy. Macaroons and macaroons, jelly beans and beets, mamorin koi, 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 koi. Oh, huy, sigam na mata ni mo. Ako ni day? Ay, ikaw na day? Kapahong ni mo. Kisa des imong tanaw, si Marian Rivera? Kuan? Ay, siga-siga ng mata Ay, ni mo niya. Domingo pa ka uli. Oh, bitaw. Pero nakita na ko umurag dunay dili maayo nga hitabo mo nang ni uli na lang ko. Oo, sabi mo, mga itabo dili nga di maayong wala man. Wala bitaw. May bawaan mo na ron, kadiyot kay kuhaon lang nako. Ay! Kitos kung nung pabang ka. Kining babay, kinsaning babay nga imong giluok-luok. Ako tinulok. Pataka na wala man. Waday, kini unsa man eh. Muli mo tagyapon ka? Binuwa, edited mo na, oy. Edited si mong mata. Edited lagi na. Di mo na ako. Tanawaw. Ano nagpamaka, klaro na kaayo. Ha? Klaro na kayo nga ikaw ni. Bida ako rin na pataka ng taon. Kacheng. Oy, kabati ng daw, Cheng. Kaya nga, gwapo day ka. Basta gina ako. Tuyo mo na, klaro na. Panaot mo na, edited mo lang video ka. O kinsa man kunin mo edit ani ako? Di ako ka mo edit ana, o gawas pa. Di na ma-edit dayon. Di na ka makadigar pa. Wa ka lang kahibaw nga doon ako gitaon nga CCTV camera din is gawas. Bida sa dinudi lagi na ako. Dahil Dili bitaw. Pero kaning imo kauban nga nag-inom, sila man ni Stick Boy. Pangutanon ako sila ha. Muangton din sila nga sila na pamutos na lang daan choy. Kay putka na kas imong tuboy. Og batilon ko ng itlog di mo. butila lang ni daan, day. Mao na akong problema kay ang iyang mga kauban sa inom nga akong gipangutana di isa gid mangangkon. Parehas gid sila. Murag gisabot daan sa mga kagwa nga di gid mo angkon ba. Mao nga nakahukom nako nga palayason nako si Choy. Maayo ka ha? Unsa man og kamo ang kasultihon? Sheng. Hello, Ate Brad! Hello, Juliet! May adlaw! Hi, ma'am! Good morning, ma'am! Adlaw sa tanan! May adlaw sa tanan, Ate Pres. Salamat Oo. sa tanan itong mga kaisonan. Okay, Ate Pres! Okay, yoga ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutas ug sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inomdaan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule ay mong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gihapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na pud kadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugaran nga ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mahadlok or maguol. Tungkod kayo na na'y makatambal, na na'y makaayo na na'y atong kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. O sa tanan po na itong mga kaisonan, thank you kayo. Salamat kayo tanan sa paghimog number 1 sa atong number 1 haplas ang Sed Liniment Oil. Thank you kayo tanan. Ang Sed Liniment Oil mo ang tag sa itong panahon pamaol parkit sa kalawasan parikos bens. Katul kutos kabataan ilikay pagita sa dinggi kun mang haplas ta sa ato ang Sed Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Kung wa mo sa dool sa butika, pwede rin na nyo orderon sa Shopee. Unya sa tanan po na itong mga kaisonan nga
migamit sa atong kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Thank you gyud kayo ninyo tanan. Salamat kamo. Salamat kayo. Kamo na sayod gyud kun unsa ka nindot imnon ang ato ang said Panyawan Coffee Mix kay tinuod ning ipaglaban ka sa imong trabaho kada adlaw. Mahuman gyud ang imong mga trabaho ug wag tangon ang imong kakapoy sa pag-inom ninyo sa ato ang number 1 nga kape ang said Panyawan Coffee Mix. Ug salamat kay inyong tanan nga kamo miinom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa mga trabaho nimo adlawng tanan. Okay? Unya sa mga bata pod, inog yun mo dun pipitablia mga bata. Kay nindot kay nitong imnog buntag udto hapon. Dili buntag udto hapon. Buntag og ini katug nato ini kagabi. Kay mao ni nindot nga pa energy sa atong utok unya makalimpyo pud ni sa ato ang immune system ning ato ang kining ato ang dun pipitablia. The best kay nya mga bata inom sa mga Paulitos Macaroni Crunch ay inom kaon sa mga Paulitos Macaroni Crunch unya tasty fish cracker og ingon man OB Yema special. Okay? Mga bata ha, masabaw gyud na ibuhaton nato. Bam! Thank you! Ato mo tayo paminadihan sa Busay, Cebu. Ilaminadihan ng Nicolas Escasinas and family, Nelo Puentes, yung pamilya, Jimmy Dico Bordadora. Ato ang mga tigpaminadihan. O kanina, ato ang mga naminaw, naglantaw lang sa FB, kanang to alabinat sa gawas ng nasod, Glenn Lapara Huario, sa FB kani sila, Rosana Memoracion sa Inabanga Bukor. Okay, ayaw ko makalimot ha sa inyo, sa mga skin problems, doon na ba kakamoy mga problema, ilabinag doon na yung mga katol-katol, doon na yung mga apap, doon na ba kay whitehead, blackheads, ilabinaw doon na kamoy mga murag kanunay nag-dryan yung skin, atong celebrity cosmetic beauty soap, doon na sa sila natural moisturizer. Unya, ang ato ang pamanit, magpabilin kining kutis artista, kutis porcelana, younger looking, kita kanunay, muna nga, ang ato ang, dili lamang po sa mga kababay na pwede po sa mga kalalakinan. Said celebrity cosmetic beauty soap, papanmao lagi, kung mapalit ka mo, magpangutan na ka mo at lamang sa butika, ayaw ko mapataka o pamalit ko na i-offer ninyo, ha? Mas maayo nga makita niyo doon na kanay level sa kilid siyang sudlanan nga said marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong kadlaw, Goliath. Kini si Inday Ching Ate Pres. Ching. Kini si Inday Ching Ate Pres. Kuan siya, medyo may pagka ibutang nato kanang madlahon ba. Pero ang iyang pagduda Ate Pres, Madudahon. matinuod. Tungod ani ang bana nga klaro gyud kay nagbinuang gyud kana bang iya lang yung gibatayan ba? Mautong kibaw siyang nagbinuang yung ba na nanang hit siya, muli siya, muli siya sa probinsya, niya muli siya dayon mga usak semana. Baka nakahigayon yun iyang bana sa pag-ato-atos paro niya. Namin rin yung mga munyika si, murabag si Noy Max Andrino ba, na yung mga munyika sa mga barbar. Munyika? Sila si Kuya Boy, patalingok na. Mga munika? Naam to yung mga munyika sila. Mga nindot ba nito sila. Mga munika? Dili, garing? Garing. Para naskuhan natin, Preso. Kaya itong garing, kanaan. Munyika? Garing na. Adi, ba? Angan? Binukog ka ng garing, Ati Pres, para na sa barang. Dili. Munyikas barang mo na kita wag garing. Garing kaya to. Di mo, at pa dyan kaayo katong karaan. Di mo, munika. Mga garing. Matunang hindi ang asawa Ate Pres, larga ko rin. Wa man dem larga di ba gipadid-an na sa iya bana. Pag sorry to kit ang gini iyang bana. Pero ang iyang bana di gyud ang ko na Ate Pres sasta mo na gyud nga ako din ni. Ako din ni ako. Ako din ni. Bahala ra ka di ni ako. Sa na tao diya ko nun papuliaw niya bana palayason ba kuno niya sila. Agi palayas gyud niya. Ay palagi palayas iyang bana. Iyang problema papulion pagkatao niya. Ang iyang bana Ate Pres mao ni. Unsa asa kuno ta makabasa ko no diha bam ngakuan sa mao ni akong problema kay ang kauban di gyud bisag unsaon ako pangutana di siya gyud mangangkon ang kanahan parehas ra sila murang ni gisabot lang daan nga wa gyud ang kunay nakahukom ko palayas ako ang akong bana mao ni mayo ka akong una sakto ba ko sa una ni mo diha bam. Ang kanayang hamanggod nga sa ako lang pangagpas no gawas nga dili sa gusto ka laing binuhat nga magluibang iyang bana ang ubang mga asawa gulyat mo ingon nga ay wala naman may anak mga butanga kay tiguwang naman mi pero doon ako giapas diha nga tingali unya ug maabot ang panahon nga masakit siya masakit siya kay pananglitan unsay trabaho sa mga babae yang gikulokadidang mao na iyang giapas diha no pananglitan ma'am ug wa mo tugaan mo apan imong tan-aw murag tinuod gyud. Unya karon imo sang gipalayas, panalik kag imo sang gipalayas. Pananglitan og mauli, dawata lang kay imo man siyang bana. Apan kanang akong gingon mo nga
doon na siya ingnon karelasyon o doon na siya binuang usay nga mo kuyog niya ng lain yung mga barkada niya doon na sila yung mga babae nga ilang karelasyon o doon na kalingawan. Madlunga lamang siya. Kaya sa ako nag-ingon, katong nahitabo sa una ate pres akong amigo nga maunang na daot siya, nasakit siya sa babae. Ang iyang bata, bisag nagtutoy pang usa na apel. Nga. Na apel kay ngano, ang kagaw nipilit man silang tualya. Mao ba? Oh. Unya ini pangaligo nila kay mao man ilang gamiton sa banag asawa ang tualya. Banos lang sila. Oo. Mao nga kanang na ang badlungan siya kay kana para sa iyahang kaayuhan, sa iyahang panglawas. O labaw sa tanan, kayuhan po sa iyang kinabuhing espirituhanon. Kay minyo man mo. Oo. Gawat ni Ana, sa ako nang ingon, masakit o niya siya. Kadiyot. Sirach 23, versikulo 19. Kining tawhana, mahadlok lamang sa mga tao, wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo, mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat, bisan kun gisuwayan nato kini pagtago. Sumalaman ka na, Inday, kaysa ako nag-ingon, para safety ang iyang panlawas o ang iyang kinabuhing espirituhanon. Kay simbako og magumot sa maong bisyo, gawas nga madaot ang iyang panlawas ug taptan siyang sakit, kuyaw mutakod sa ninyo. Kinaarabay mga sakit at depress nga mutakod dili lamang katong tualya, kana po anas mga plato o kutsara. Oo. Di ba namin ingon ana? Oh, kanang mga TV. TV? Tuberculosis ba, di ba? Abi na kong TV ka television ang tuberculosis, ang pasapot. oo. Oh, okay. Nabi uban pud nga bisan Kanang hipa. oh. Kanang hipa. Kuan pa na. Unsa pagi na sa mga baso kutsara Baso, Pero ko tong na sayran at press nga nasakit si aghipa. Niya ana mang iyang kapikas nga 1 year naman kuno sila nga wa sila anang butanga. Niya. No. Iningon ko nga unsang klase nga hipa, dili di kuno kaysa nga nilang sa pagkaon or sa mga gamit sa pagkaon, hangtod ba di kuno kani diri sa hinuntas kanan ng mga lawas nun nga binuhatan. Oh. Kay ningon ng asawa, safety nako kay 1 year naman min wa magka-contact. Sa buto naka-contact siya lain. Eksakto to ako ay. Nga naman. Pag-contact na ko long distance man. Salamat ako na sa kaluman no. Kuna ko ang puzzle, Tihon. And ayan guys, lugan na po na to ang laing episode karong adlaw diri sa kung ako ang pasultihon kaagi ni Ching guys no ang iyang bana. Baka ako no. Normal raman makak guys pero di pusta nang higayon no. Depende sa sitwasyon na yun na kay na gingon nga white lies. Kinalaman makak para sa kaayuhan sa tanan, di ba? Pero kining iyang bana guys, lahi ni siya nga pagkabaka ko no kay bisag nanay ebidensya, nanay CCTV camera di pa gyud mo angkon. Nabaninaan din nila mga chicks no sa bar. Og si Ching guys madudahon pero ang iyang pagkamadudahon no sama sa atong nadunggan naa sa lugar. Gani dekas guys no nga dekas nga niadto siya probinsya 1 week daw siya dito. Pero nag-observe ra di ay siya no kung unsay buhaton sa iyahang bana kay nagduda na gyud siya no nga naani binuhatang dili maayo. Og maato no gidala niya ang babae niya sa ilahang balay og nakuhaan jud kini no og video CCTV cameras CCTV video pero di gyapon maang kuno kay matud pa niya nga dili kuno to siya og edited lang daw to. Yon sa pag-edit ang CCTV video biya murag dili ma-edit ang CCTV video gawas lang guro no kung gigamitan na og app like Power Director, CapCut pwede na siya ma-edit pero kung sa mismong CCTV camera dito niya dito sa screen pwede pala guys no mabutang ang CCTV no bisag wala kabalo ang iyang asawa yun sagad siguro naguro yung mga CCTV no gagmay kaayo no murag mga spy camera wala tradong be pila 350 Cheese.
Sa to yung last number? 644 ang last number. 644-150. Okay, manawala na. Ayan, okay, nawala. Ay, mag-close man eh. Kada ilang ko. Awan king ka tong pawayan, dala po tayo budlo, 140 ang budlo. Agad tong budlo, sa kawapang sa dahanda. Dala po tanit, silapo na sa istada. Maurap lang, manay sigarilyo. Kilo sa tong tanit, silapo sa kawapang sa dahanda sa unahan. Data pawayan na sa istada, 120 kilo sa tong pawayan. Kagmaya kong pawayan sa mga katawapay sa daga, dala tayo budlo na. 140 ang budlo, katawapay sa daga, dala po tayo tanit, silapo na sa istada. Kagmaya kong tanit, silapo, katawapay sa daga. So I think that's all for today guys. So kung padayon nga pa mo nakasubaybay up to this part, thank you so much. Until next time guys, sa uban pang mga drama. Wala na.